Asa man ka muagi nga namay sa tunga? Dili man kudlo kay pag Tanawa sa side mirror. Tanawa sa side mirror. Tanawa sa side mirror, di ba? Ininay. Hi guys, today is June 19. Welcome to my vlog. And of course, right now nalang ko i-share sa inyo na video. Bali exactly last year, nagtuon og drive si Jik si Aris Disimilia. And na-remember na ako, na-add ko yung video ato niya, yun sa niya pag-drive, kaya ako ang nagtudlo. So, moto yung first driving, gidala na ako siya diretso sa downtown. Gidala na ako siya diretso sa downtown para makulbaan diretso. Wala na yung pagduha-duha. Moto ako, excited ako i-share to sa inyo ha, kaya wala pa to na uso ang mga vlog daw puntahan. But anyway, yes, enjoy watching guys. And please don't forget to subscribe. I-click ang subscribe below. Alright? Thank you so much. Bye guys. Please watch this. And we're live! Hi guys, good evening everyone, and today is June 16, 2019. Live ko for pila na baka dugay na kay na board na ko diri sa passenger seat because my driver is a professional driver and naga-practice pa siya. Kulbaan na siya kay diretso na mi dayon sa Milan. Ay sige, apil di ara, concentrate dira og drive. Look, see? So help us God. So kulbaan na siya kay super traffic. Wala na siya nagalihok, paningot na siya maayo. Wala pa. See? Hi. So as his mentor, lahos dayon mi og mental this evening. So good luck sa mua. Gina-remind na nako siya na inig mabangga will cost you na sa mga 20,000 plus lisensya plus struggle mag-follow up plus student permit pag yun. So daghang kay siya problemahon kung iyahang ibangga. Ano ba akong advice? Is driver Aris para sa iyang sakyanan na si Bridget. So yun. Hi to Mama Jocelyn. Sige lang kaghalo-halo. Balita ko nagpahalo-halo ka na naman. Kanina sabay pa tayo nag-lunch. Ina si Jones padulong na mi og Crocodile Park. Hi John. Halina John, sige na drive. Ikalintura na siya. Sige siya gingon sa kuha na maggunitan daw na akong handbrake. Why should I? Diba? Kung mabangga. Wala lang. Kita may mo. Diretso na mi dayon sa highway. Lang ba may mga tao? Hindi mo pwede mag-vlog. Yeah, may mga tao kasi alam niya na nakulbaan na siya. Hindi lang ya. Siya dili na siya mungguan, gikurug-kurug na ang ako ang driver. Up. Sige, nay lang slowly. Magpasundo ka Jones. Kay sundoon ka na mo. After na mo sa Crocodile Park, mapalit mig ice cream dito. Mo na ako ang gift sa iya ha if maabot ni og Crocodile Park. And then after ana diretso na pud mi og Boulevard. Kay libreo na pud nako siya dinner kung maabot pa mig Boulevard. So inana ako ang live karon guys. Kung
congratulate na lang ko early. Kay naabot nami this far. 30 minutes nami nagbiyahe gikan Kabante. Uy, grabe siya! Hangin niya. Ang diri ang paliko ba unsa Sige, ni sa it's move up sila. Yawa ka. Sige. Kita. Ikaw kita ka. Slowly lang. Okay, tuyok. Imong kamot manggod o naglambod. Boy ibalik. Ay wala gi ibalik. Di ba release? Dili gud eh. Release dili ibalik. Release na. Nagbago na. Inigbutuyok release. Dili ibalik ang manubila. May sakyan sa likod. Of course. Hi Wang Yu. Wang Yu. From General Santos City. Ate Teresa, hello Ate Teresa of Hi, SR Ate. Audio. Look at my driver, and he's practicing. He Highway is na ko te. on his 2 nights, and we are here sa my highway. Tadaan! Asa man ka muagi nga namay sa tunga? Hindi man good no kay pa. Tanawa sa side mirror. Shit, eh, police. Tanawa sa side mirror. Tanawa ko side mirror, di ba? Iniinay. Shit ka. Hinihinay ba kung maikuta diri ba? Naghinay man ko. Dito dapit. Na. Oh. Okay na. Hey. School Lord. Sige lang, hindi mo bagay. Ihabit itong sakyanan. Why should I care, di ba? Shit, the police bes. Pauli nami sundo ako, anak si Jones. Wala ka Diyos at lada. Atong Colonel Park kami mag-drive. So doon siguro kaniya, I think so doon kaniya. Practice, di ba? Practice makes perfect. Natruma siya kay na daw pulis sa dihang naabtan niya sa tubangan karon ambulansya di ay. Ratol no. Dili kayo. Tama lang no. Ilay mo ng rato na pala. Anak. Pamaulan ang imong paa, Jake, anak sa Teresa. Oo, maulan na dyan ti. Wala na, di na magkadimaot ang iyahang nawong o iyang paa, hapit-hapit na kaparehas. Malibog na ka. Jack, sige, pataka-taka dyan, nga naman ang di ma'am. Ka-straight lang, ana. Nga nung magliko-liko. Jack, pa 7-11 ba? Howda ni mo, Jack, oy. Minaw sa nagtudlo. Okay ra kayo po, basig di siya maminaw po. Okay ra kay ko diri po. Gahi kay ako ang seatbelt. I'm all good. Plus ang akong kamot na sa handbrake ko. Diba? See? Okay ra na, Jake. Basta tanaw ni mo sulod sa side mirror fights na na. Dili siya kabalo mo tanaw sa side mirror. Mao na yung problema. Dako man unta siya mata. Why pagka side mirror? Saan yung side mirror? Bisti man Kanang left o right? Yaman ako. Oh, see? Hindi lang ba, di ba? Din sa likod, makita Learning. nimo. Wala. Ay, doon sa likod. Ayaw lagi. Wala na. Mo nang ano kay Steve kay mong kamot. You listen na Di ba? 5 hours pa niya practice. 5 hours practice. Oh, 2 hours gapon. Tapos pila ka oras ganina. Lag Ako kasi na yung kamot. tanawa dito side mirror before ka mo lampas dira. Tanawa sa side mirror. Asa? Si Jack nag-drive. Oh, si Jack nag-drive. Oh. Ay, te. See? Siya ang nag-drive as of this time. For... Actually, ganina pa may nagbiyahe. May 7 p.m. Gikapoy na ko sige kuan. Ang Kuyaw Jokes makita og... Well, nagsabot na may daan. Yan ako nga dili pa magtanaw og kek. Santo dili kabalo mo drive. So ganina na siya ni Agi ganina nga keks. Yan ako nga, concentrate kay pagsubok lang na, Jake. So in fairness, naminaw man po siya. Minaw siya, wala siya nagtano-tanog keks karon. Seryoso kayo siya. Siguro dapat kalisod na iliko. Taka lang ka, tapali na dito. Tanawa sa side mirror. Before ka mo, Siga kayog mata si Aris de Sinilia.
Yes, siga ang iyahang mata mag-ana-ana raman dapat daw tanaw sa side mirror, left right. Pero wala mahitabo, friend. Kaan kay friend, muhunong pa jud sa tunga. Hindi lang, di ba? Sige na, transfer na dito hinahinay. Naman ko yung mga motor. Transfer na gani hinahinay no. Hindi lang, good way. Okay, kay abtan ta dito, di Crocodile Park na manggod na no. Oh, hinay, sige, transfer. Oh, you're in the fast lane right now. Sige, hazard. Naalala ka tinog film ni. Yes, sige, hazard. Kay murag buang, kay pataka-taka lang, di ka ba lumutanaw. So nag-hazard na lang perminti. Ako ang kamot asa nakabutang. Dali lang ka, di ba? Oh, nasa handbrake. In case of emergency. Oh, brake na, Jack. Oh, okay. Wait lang, ha? Wait lang. Okay, ha? Ha? 50-50 ang life, no? So, regards na lang po sa akong family, akong mga friends. So, Uy! Kanang 5 hours lang kung ligat. ayun, sige, apil, sige. sorry. Biskot pa ikadugan, may sakyanan din. Oh, hinay-hinay. After hinay-hinay og sulod. Blues ang break. Oh, go. Langoy kinitrak ko. Sige na, go na! Layo, magiging kayo na. Butay ka! O Layo tawa! pa Wala ka, ka na Jake. siya! Diri pa manggo dapat. Oh, go na. Wait lang. Go na, okay na ng taxi. Oh, go. Hinay-hinay lang. Sige, go. Oh, tanaw dito. Ay, ambot na lang, Jude. Buti mo tanaw. tama na, oy, o, tama. Tanaw dito sa kotse. Unsa may tanawon sa kotse, sa kalsada man mo tanaw. Yay! Nakasunod ang Crocodile Park! O, diba? Kabantian to, Crocodile Park. Kumana namin sa Kabantian, sa taas. Sa Milan, then humahin sa Pwede wala ka diversion. lang wala yung mga sakyanan sa Davao City. Oh, so nanami karon sa Crocodile Park. Pag hay nagsuga, kanang sama sa hay sa imong mata. Ha? Na. Hala, sunod niyan, magaling na yan mag-drive, ibang boylet na isa. Oh, parang ganyan din. Kasi pagkuha niya, ganun ang plano niya. So, nagapangutana na din siya og kanang pila ang oras padulong daw padulong og kalinan, pila daw kakuan, ana. So, kulbaan ko. So, ganina nagpa-blessing me morning. Gipadaghan ako holy water kay Father. Oh, yan. Hindi nakadaghan ng naliwat. Ko kay Father na, Father, daghan na iyang holy water, i-back to back ang sakyanan kay murag lahi ni ang ako ang friend. So, gidaghan pod ni Father ganina. Hi to Ate Weng, hello. Hi, Teweng. Jokes, dapat manual ang Ayaw, oy. kay ilabyog ang kambyada. Lahi ang kambyada ang gunitan ani. So automatic rasa, ha? Asa man mo. Nanami sa Crocodile Park, naglakaw mi ganina sa Kabantian, siya nagdrive pa gikan Kabantian. 5:30 PM. Oh, 6:30 na abot So karon abot nami og Crocodile Park 6:30 PM. Uy, 6 pa, uy. 1 hour ang biyahe sa moong kuhan. Saka naman ko. Hago og tuo. Ano si Kuya Bong? Wait lang. Pause. Gusto ko yung buta ka. Si Kuya Bong nga, di ba? Ayan, sige. Nandito si Kuya Bong. Wait lang. Puntahan muna namin ha. Mag-park sa amin. Papark sa amin. Nandito si Kuya Bong. Kung drive Ikaw lang drive. Uy. Kung drive stupid. Dool na sa Ice Cream Award. Yes, dool na siya sa Ice Cream Award. Konting-konti na lang Ice Cream Award na. Yeah, parang nakita ko si Kuya Bong. Wait lang. Hi to Boss Noel. Ayan ako, driver Boss Noel. Okay, hazard na no. Howd na kayo siya. Wait lang. Asa to si Kuya Bong? Kuya Bong! Kuya Bong! Wala na, naglakaw na siya. Yes, nami diri karon sa Crocodile Park. Dool nami sa Ice Cream Award para sa Night 2 driving lesson ni Jik. Lagi ako mga nagtudlo kahit tag 2 hours Yan, lang. Tapos ikaw na yung maning kamot. Mga traidor ka ayun.
Ayaw, Diba? ganun patudlo sila. Pero, ang driving lesson, pila, 10,000 ka ayo. So, first time na ako mag-drive na mag-seatbelt gyud kog taman-taman. I-double check gyud ang seatbelt kung mugana ba or dili, pero so far ni gana pa man. First time pug ko nga number 1 ang aircon pero nanugnaw ko kitugnaw. Kitugnaw ko, grabe akong chill karon ha. Holy water ibutang sa radiator para magamit sa masamang plano. Yes. Sana sinabihan ko si Father na holy water na lang pod ang sa radiator, no, at saka sa sa wiper para limpyo ang kuan, pure ang mag-drive. Confident kami no, right? Now traveling. Okay. Unta yan yan, double seat ka lang. Wala kay kauban mo. So, kato. Sige lang mo, noy. Sige lang mo vlog. Wala may nagalaag, uy. Practice mo, te. Hi, Uncle Benis. Tanawang ako ang amigo Hi, nga Ken. dato. Oh, see? Dato, nag-drive na. Nanay, sakyanan. Trainor mi nami karon sa Crocodile Park. Unless na lang kung maingon ka sa mo ag librehon mi og panihapon kana pwede ta magkita unya. I-try ra gud og chat sa mo ang librehon mi basi di ay. Wala mi sa inyo, Ken. Turn left. Bulok ko ikat. Ano na yung motor? Ups, tapos turn left. Asa ka lang? Ay, asa siya? Sige, hinay-hinay tuyok. Sige. Ayaw tamaki. So, buin. Ayaw lagi ibalik. Loose. Diba? Ano mo? Loose. Kahig ulo. Di ba siya matuyok ko iya? Lami pat yun. Crocodile Park ko ta. Crocodile. Undaon ni pag-park sa gawas na ta pag-park. Dili, ato sa dito sa... Ayun lagi! Ato sa gawas, di ba? Nyauman dito ta sa Pikas. Ay, naku. Pataka lang. Tama man, tama ko sa salamin. Oh, ana. Nintanaw kag salamin. Good. Wala siya, ganyan. Kung saan padayon ka, realize niya, ikabalo. Yeah, driver ko, ay, passenger ko karon, driver na ko si Jik. Amazing, right? Tapos tuyok dito. Oh, sige ha, usab ta ha. Oh, tuyok. And Ano maka-release? release. Ayaw lagi Oh, ibalik. Oh, dira park dira. Okay, pa-parking na may at this time is pa-backing na po. Ambot lang. Backing daw be! Hazard! Reverse. Tanaw sa mirror. Tuyok. Baliktad. Anak sa. Sige. Yung nakita ni Naramang good oh. Ulit balik. Sige, pag masangko na driver, di ba? anak, reverse ba, di ba? Reverse ba yun? Balik. Sige, tuyok, balik. Anak, sige. Sige pa. Up, stop, then forward. Gituyok sa daan. Tuyok na. Ayan. Wala ni mo to gituyok. Sige. Sige pa. Okay. Stop. Okay, finally we're here in Crocodile In just 30 Park. minutes. 30 minutes. 1 hour ang amuang biyahe mga buang. So, from Kabantian, then Milan, diversion, Crocodile Park. So, he deserves an ice cream. So, libre yun. And off na ang Hazard. So, ligtas na kami. Thank you, Lord. Next na pod may unya para sa amuang Going to dinner. edit. So, katong magpalibre og dinner, ingna lang mi kay adtuon dayon mo namo directly. Congratulations to Jack Aris dakog mata di Sinilia. Kasi off ni Aninia. Ano? Say off. Kasi off ani. I-off sa ang aircon tapos i-off ang radyo then Off ang aircon. Off ang naramang good, di mo na ilabot na off. off. Kanini off. Kasi off. Uy! Ang aircon, di ba? Oh, radyo off. Long press mong good na. Then i-off sang ano. Ang suga nimo ituyok balik. Kato, di ba? Wala na, uy! Okay, mananami guys. Bye guys. See you later.